kumbaga, judge, prejudice, no? Before you judge. Nga wala pagay kakakita sa tibuok istorya ni judge naka sa usa ka tawo. I remember a story, no, na basahan na pod ni nako sa Facebook. Diha kuno yung bag-ong magtiayon, bag-orang naminyo. Na sila sa nag-abang sa sila sa usa ka balay. Na samtang nag-breakfast sila, makita nila ang hinayhay sa ilang silingan sa bintana. Nya, mingon ang asawa samtang nangaon sila. Hala, tanawa ang hinayhay sa atong silingan, hugaw kaayo. Di pa siguro sila kahibaw mula ba? Or kinahanglan siguro sila og maayong kuan sabon. Kay hugaw kay ilahang hinayhay, ilahang hihayhay ng bagong laba. And every morning, maugi niya makita sa babay, hugawas ilang nilabha, no? Lisdan siguro na ang ilahang detergent, no? Lisdan siguro na ilang sabon, kay huwag mo matangtang ang mansa. And for, nilabay ang laing simana, and the whole month, no? Maugi yun ang reklamo sa asawa sa bagong magtiayon. Hugaw ang nilabhan. And then, one morning, pagpangao nila, na nasay hinayhay, mingon ang asawa, tanawa, limpyo na ilang hinayhay. Basin o nakatuna sila sa paglaba. Kay wala na'y mansa. Mingon po ang bana. Ay, ganihang buntag, akong gilimpyuhan ang atong samin, no? Ang samin sa bintana, kay hugaw na kayo. Ang samin day, no? Ang bintana day, mo'y hugaw, no? Dili day ang nilabhan. Unahon-una, pagtanaw ang kaugalingon, no? Before we judge. No? Self-awareness. No? Gitawag ni sa mga Hiswita o self-examination. No? Knowing oneself is wisdom, no? Maalamon ang usa ka tawo kun kaila siya sa iyang kaugalingon. And the more you know yourself, the more you understand the other, and you will be forgiving and humbling. Dili ka makahukom, mas open-minded ka, no? Kay basin o na kay mga reservation, no? Basin na ni siya giagian, we cannot judge, no? Basin o na ni siya gidala-dala nga problema, maungingon ani ni, and you are more forgiving and more understanding when you know yourself. Muni ang imbitasyon, no? Alang kanatong tanan, mupuni ang atong pag-ampo nining santos nga misa. Amen. Pinaagi sa iyang mga pulong ug mga buhat, si Jesus nagtudlo kanato sa mapasayloong kaluoy sa Dios. Sinunod ang iyang panig-ingnan, mag-ampo kita ngadto sa Amahan sa pag-ingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan mo subay sa dalan, paingon sa pagpasaylo, sa hustisya, sa kamatuuran ug sa gugma, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang matinud-anon ug ubos nga mga lungsuranon, dili malingla sa sayop ug ambisyosong mga pangulo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga likayan nato ang paghukom ug ang paghimaraot sa ubang tawo tungod sa ilang mga kahuyangan ug mga kasaypanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa mapasayloong gugma ug pag-alim sa atong Ginoo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami.
nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dunga kami. Nga ang mga nangamatay diha ni Kristo, makadawat sa kaluoy sa Dios, inig atubang nila sa maghuhukom, unya sa adlaw sa pagpanghukom. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dunga kami. Ginoo, pinaagi sa imong mga grasya, pabalika kami nganha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining atong sakripisyo dawaton unta sa amahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdai ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, makapahimot unta kanimo ang sakripisyo nga among gihalad nga mahigugmaon sa pangilin ni San Juan Crisostomo. Kaysa iyang pagpahimangno kanamo, kami usab na himong siguro sa among pagdaig kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa fiesta ni San Juan Crisostomo sa ingon nga imo kaming giligon pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudloan pinaagi sa iyang pagwali ug ipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagadayig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigun ang nagaani sa ngalan sa Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo, may pikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an, ug niingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini nga to siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom ka mga tanan, gikanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uba ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, sa mga kaabag niya nga Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uba ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uba ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag anak kanimo makagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya. Hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Magampo kita sa mahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanat.
Lagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Imo man ang dinarian, ang gahumong himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ipakita ta ang panaginig suunay. Panagdait manaa kaninyo. Peace. Sa Diyos nga nagawastang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka, maluoy ka, kanamong Kordero. Sa Diyos nga nagawastang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka, maluoy ka, kanahamon. Kordero sa Diyos nga nagawatan sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami, hatagi kami sa kalibutan. Kini, mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dinakawangay mo kalawat kanimo. Mamaayo ko. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, itugot nga ang mga misteryo nga among gikalawat sa pangilin ni San Juan Crisostomo. Maglig-on kanamo diha sa imong gugma ug maghimo kanamo nga makanunayon nga mga magtatanyag sa imong kamatuoran. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaa usab kanimo. Ug manalangin kaninyong Dios nga makaagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.